Good morning mga kapartner. Happy Sunday to all. Karong adlaw mga kapartner, banding-banding mi karon, maligo mi sa J Resort. No? Family banding sa mga kabataan. Kinilaw ang expertise ni Mami. Morning, me. Morning. Pero nga kilaw ha. Fit maligo. Sa resort. Wow. Sa dagat. Mo ni among baon. Almost done. Tara, Lex! Are you ready? Ako history, kadjut lang. Yan. Munang dili. Bawal maligog dagat kung mag-ulan. Kaya basin mabasa mo. Oh, what's up? Sige, Lord God, Lord, thank you so much for this day. Bisan hapon na, Lord, itagaan mo yung pindot ng panahon. Abani kami karon sa among pagbanding-banding maligo. Balik na ako tanan kanina. Sa Diyo gimaya. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ito bayad ni 70. Berapa tay? No, kulit tadi ya betul. Mama, first owner ko dan si Kuya. Sana nito ka Kuya. Maglasang na. Basa man ka. Dili mi kaligo sa J Resort kay daghan kay tao na i-reserve, mag-transfer na lang mi sa other swimming pool. Kabalo naman ako drive sa sakit. We are here in Courageous Camp. Sige, pag yung business sila mo Table na lang mi. Pila entrance ma'am? 100 sir, kids ug adults na siya. Within capacity sa atong mga cottages and tables. If ever mo exceed sa capacity, mag 150 na. Pero wala kuan man for cake na. Ang food, wala 4 cakes. Sa soft drinks na ang may. This is 300 namong napilian nga table. Nakit-an ra gyud ang kuan. Asa ba dire dira? Dili ligo na ko, ligo. Mama, maligo na ko. Nang gyapon dire di. Adire lang. Ano dapit ang pambata? Pero kanang di akasi kanang naiba pad. Dire. Maligo na ko, be. Ako sa mga ako sa kuan. Di dire sa kape kay mangi ko. Ligo na ta. Kay Sunday man karon so banding-banding ta sa
atong mga loved ones, sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kauban nako si Mrs., si Kuya Angelo o si Cassie. So nami karon nagligo-ligo diri mga ka-partner. Toxic kita sa trabaho from Monday to Saturday sa atong realty business. So ana gid mga ka-partner, kinahanglan gyud ta og kanang relax, no? Relax time. Alang saging. Sila na itanaw ni mami ang mga bata naligo tara. Nice gid diri nga area mga partner kay aside nga ang yang view is buntod na nya timing pud karong adlaw kay medyo way murag galugdong pero iwan murag kwan siya ngiyog panahon bugnaw. Banding-banding ta mga ka-partner ha para relax. Ayan. Kung sa itong tanahon sila dito kay ligo pa. Now, amas kasi. Be. Now. Dili ho pambata be. Ato dito kau. Ayo dia. Are malon pa. Lo dito, oh. Ito, bitaw ko ganina. Dito na kay mabaw. Adi na mo buat. Dito na be para makitaan kami. Sama kau. Ito sa pinatilan, pagpapalapas, kapag meron na lalo. Nakita din eh. Pawalak na.
bigas. Nawala ko na. Kuya, Wala lang ko na. Tumakot sila mamatay. kato ka, sandati ka video ka. Hinay lang. Ow. Amuya, be. Okay, 1, 2. Sige na ya. Yan mga ka-partner, nahumanamig pangaligo diri sa Courage Camp. Oh, Camp Courageous. Pauli namin mga ka-partner. Hope you enjoy our vlog. Don't forget to subscribe our YouTube channel. And please click the notification bell button para ma-update mo sa ato mga next video. Hanto sa sunod mga ka-partner. Babus! Babus mo sa babus. Oh, manas lagdigo. Mahal ganit dia. Thank you for coming.